Tungod sa nagpadayong hulga karon sa coronavirus disease sa nasod, labing gikinahanglan karon sa mga frontliners mao ang mga face shield nga mahimo nilang magamit sa pag-atiman sa mga pasyente nga natakpan sa COVID-19. Tungod niini ang pangagamhan ng lokal sa Misamis Oriental ubos sa liderato ni Gobernador Bambi Imano, mibuhat gyud og lakang susama sa inisyatiba nga mohimo og do-it-yourself face shield alang sa mga frontliners nga 24/7 nagtukaw aron sa pagpanalipod na dili makasulod sa lalawigan ang makamatay nga virus. Ang matag opisina ng departamento sa Kapitolyo adunay volunteers aron motabang sa paghimo niining face shield nga iapod-apod ngadto sa mga frontliners sa pagpanguna ni Provincial Youth Development Officer Alen Peñalosa ug Early Childhood Care Development Officer Meridin Okut. Una nang mihimo ani nga lakang ang sangguniang kabataan sa Barangay Mauswagon sa lungsod sa Lagindingan, kauban si PYDO Officer Alen Peñalosa, kinsa mipaabot kini kang Governor Bambi Imano. Tungod niini naingganyo ang amahan sa lalawigan Gobernador Bambi Imano, kinsa daling mipatawag og volunteers aron paspas nga makaproduce ang Kapitolyo sa maong panginahanglanon. Gani ang pwersa sa Kapitolyo Provincial nagtinabangay sa paghimo niining DIY face shield aron magamit na usab sa daling panahon sa mga frontliners. Ilabi na nga dunay dakong kakulangon karon ang personal protective equipments. Ang maong face shield adunay marka sa ibabaw nga "We Care You Matter" aron usab sila madasig tungod kay alang kang Gobernador Bambi Imano, mauna lamang gayud ang bugtong pamaagi nga mapakita kanila nga ang lalawigan tinud-anay nga mibati kanila hilabi na ning panahon sa pakigbisog batok COVID-19. Ang paghimo sa face shield gigamitan og acetate plastic cover nga baga og transparent, double-sided tape, duct tape, push pins, foam nga 1 inch ang kabagaon, garters, scissors ug blade. Samtang gisugdan na usab og pang-apod-apod sa mga board members sa sangguniang panlalawigan ang face shield, gown, lakip disinfectant sama sa alcohol ngadto sa quarantine control point sa Claveria paingon sa Lugait. Tiunay nga naningkamot ang mga empleyado sa Kapitolyo Provincial nga makatabang sa mga frontliners apan hangyo sa gobernador nga hugot gihapong ipatuman ang social distancing and no physical contact aron makalikay nga dili mataptan sa makamatay nga sakit sa coronavirus. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.